ikanapulog duha nga istasyon. Ang pagkamatay ni Jesus. Diyos ko, nga nung gibiyaan mo ako. Paminawa! Bitawan niya, Elias! Anak sa Diyos, kumagibiyaan sa kapalaran! Pamantuan mo, anak sa Diyos! Hoy, tawa ka man lang, sama ka na mo. Tawa ka lang! Iupaw ako. Tagay yung tubig! Na tapos na. Samahan sa imong mga kamot. Itugyan ko ang akong spirito. Anak ko! Anak ko! Inigaw pa! Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Ay tungod pagpasan mo sa krus, imong gitubos ang kalibutan. Gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa may alas 12 sa kaadtuhon, mingit-ngit ang tibuok dapit hangtod sa may kaalas 3 sa kahaponon. O sa mga alas 3 sa hapon, misinggit si Jesus sa makusog na tingog. Eli, Eli, lama sabachthani. Nagpasabot, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang uban nga nagtindog dito sa pagkabati ni niingon. Nagsampit siya kang Elias, o usa kanila midagan o mikuhag espongha, gihumod kini og suka. Gibutang sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kaniya aron imnon. Apang niingon ang uban. Hulat una, tan-aw nato kung moanhi ba si Elias aron tagluwas kaniya. Ug misingit pag-usab si Jesus sa makusog nga tingog ug unya namatay. Pamalandong adunay duha ka butang nga lisod kaayo dawaton, ang katigulangon ug ang kamatayon. Sakit at ubangon ang kamatayon. Bation ta ang kamingaw, kaguol ug usahay pagmahay uban sa pangutana. Ngano nga ang akong pinanggang inahan pa? Ngano nga ang akong suod nga higala? Ngano nga ang akong buotang anak? Uban pang susama nga mga pangutana. Mawad-an kita usahay sa paglaom o pagsalig nga mao ang hukom sa Dios alang kanato. Apan sa pagkatinuod, ang kamatayon mao'y agianan ngadto sa pagituban sa Dios hangtod sa kahangturan. Kini ang yawi aron ang tawo makasulod sa iyang tinuod nga puloy-anan. Nganong malisang og magmagul-anon man kita kung ang kamatayon moabot na. Pag-ampo, Jesus ko,